B O R. Amo ni siya nga hapon. Oh. Yang anong K man eh, dapat C man na. Huh? Ano sakto nga spelling ki Boracay. Oh, di ba? Oh, Boracay. Di ba? Burakay? Oh, Boracay. C C man gura, pero murag K C. Ki lagi na mo na na siya ang spelling niya. Boracay. Aw ba? Oh. Igyo day, sakto sakto. Wah, wah, sakto ba? Oh, oh, unsa pre? Nang naaman jud to sa Boracay karon. Unsa spelling sa Boracay? Boracay spelling? Oh. Naro akong gisulat to. Boracay. Unsa man na day? Boracay man na. Oh, Boracay. Dili man guro na mao pre kay K man na. Dapat Dili mao nga. C man guro. Oh, na siya, mo na spelling. Taka ra ka nga mo nang spelling niya. Boracay. Dapat C lagi pre. Singa ki lagi na. Mo na siya nga sakto ana. Di na mao pre kay. Di gyud na mao pre wa. Di mao nga mao lagi na. Di man ka kasabot. Imo imo ra gyud kung gilibog-libog ba. B O R. Amo ni siya nga hapon. Oh. Yang anong K man eh, dapat C man na. Huh? Ano sakto nga spelling ki Boracay. Oh, di ba? Oh, Boracay. Di ba? Boracay? Oh, Boracay. C C man guro, pero murag K C. Ki lagi na mo na na siya ang spelling niya. Boracay. Aw ba? Oh. Igyo day, sakto sakto. Wah, wah, sakto ba? Oh, Ato Lah, mo chika oh. Chika oh. Ah, dili day mga bugo, mga tawhana oh. Galalis sa pud atong kuan oh. Boracay. Boracay. Ah, wow, di ko kabalo di ay anak di ay. Spelling C or K.